Magtiayon nga nagmotorsiklo patay human mabanggae sa usa ka minibus nga napaod pagyod sa usa ka trailer truck dito sa barangay Tinaan, Dakbayan sa Naga kagahapon sa Udto. Pamilya sa mga namatay dili pagkatuo sa kalit nga kamatayon sa duha sanglit. Gikan pa silang mitambong og kalihukan sa pamilya. Nailo sa magtiayon ang 14 anyos nila nga anak. Ani ang report. Kini ang debut party sa pag-umangkon nga gitambungan sa magtiayon kansang video ang magtiayon pa ang nagkuha. Makita ang miyembro sa pamilya nga nagkanta halad sa debutant. Nangaligo pa usab sila og dagat. Apan ang kalipay sa kalit lang gihulipan og tumang kasakit dihang mipauli na unta sila. Nadasmagan ang motor nga gisakyan sa magtiayong Julian ug Perilyn Dusdos hinungdan sa kalit nilang kamatayon. Mihunong sila sa dapit sa Apo Cement kay gipaagi sa truck aid ang usa ka trailer truck. Apan kalit lang gitaro sila sa naghaguros nga bus nga misangpot sa pagkapaod sa motorsiklo nga ilang gisakyan ngadto sa trailer truck. Ang trahedya nasaksihan mismo sa igsuon sa mga biktima nga nakakonvoy samtang padung mamauli sa dakbayan sa Sugbo. Dili makatuo si Rina nga human ni haguros ang hangin tungod sa kakusog sa dagan sa bus. Mao na ba di ay kadto ang katapusan sa kinabuhi sa iyang mga igsuon. Ang bus na kusog na nagkista na yun, napadong na sila nga. Huwag ko kamalunod niya sila na ito. Nagtuura ko nga. Nagtuura na ko nga. Ang bus na tugang trailer niya. Wala sila nga to sa tunga. Maunay, mauna. Kusog yung kaisalan ang bus. Wa makaako sa pagsudong ang pamilya sa mga biktima sa naguhay-guhay nilang mga lawas tungod sa kakusog sa impact. Kani buak ni. Kani putol ang dili putol bali ni. Bali ang sud. Kani. Ya kani diri antiyan. Gisi ni Bungkag. Human mapresiso sa punerarya dad-on sa ilang balay sa Capitol site ang magtiayon sa dili pa ilubong karong Domingo. Samtang gidalas tambalanan ang driver sa bus tungod sa nahiagumang kadaot sa iyang lawas. Human mahipos ang patayng lawas sa magtiayon diha na nila planuhon ang sunod nga lakang nga ilahang pagahimuon. Mangayo na mo sa labi na sa operator nga hipos diktaro nga kung ang igsuon akong bayaw. Siyempre po ang ugma sa akong pagmangkon. Dili mo tuo ang pamilya nga problema sa makina sa bus ang hinungdan sa disgrasya kay matud nila ang kawalay pag-amping sa driver ang hinungdan sa tanan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.